January 12, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. May usa ka sanlahon nga miduol kang Hesus, miluhod ug mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kun buot ka, makaayo ka kanako." Naluoy si Hesus kaniya ug gihikap niya ang sanlahon ug miingon, "Buot ko, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Hesus ug gipahimangnuan pag-ayo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adto adayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga naayo kana. Apan milakaw ang tawo ug nanugilon hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayud niyang panugilon ug tungod niini si Hesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Nagpabili na lamang siya sa mga dapit nga awaaw ug nangadto kaniya ang mga tawo nga gikan sa nagkalain-laing dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.